kinini kayo na ato ang ma-interview. Na-interview na ato si Hippie, ang katong complainant. Nini kayo na atong ma-interview ang katong suspect. Na katong identified yun siya nga mo'y sunod-sunod. Una-una sir, may gabi ini mo. Pwede mo masaysay itong hitabuang. Anong na-interest ka sunod-sunod itong babae? Sabi na ako, wala ko kan react na yun kay in katong pagka na ako, wala pa na ako si ma'am di itong nag-post. Kaya mabutan ako sa akong mga kauban, kaya na sila gihatod, paingon sa pauli po. Abi na ako, bastos ba nila itong gihatod nila? Nga dili na ito, kana din si ma'am. So matong na-remember na, oh naman ako pag-agi ko anang diya banda, naglakaw si ma'am ana, na-usual naman mag-ingon, ma'am, saan ka pala ma'am? Gusto mo hatid na kita, ganyan, anak ko siya, sige ko, yan. So matoy, honestly, dito ko nagkanga, wala man ko kaila kay ma'am mo. Unsa basta na itong akong kanga, inako. Wala mo kayo lang, honest lang, wala ko bad intention, wala ko ka siguro na matoy lang ay ko sorry kay ma'am nga ang kaniya nga murag na trauma ko siya, hadlok siya kay gabi na ay gasunod niya, murag matoy kan ba, pero ang akong gikan nga ganyan nagstorya may akong nga wala gi koy masamang intensyon nga nadukutan ka o abri o ihila or whatsoever, wala. Kumbaga, plain good Samaritan na gito ako abot. Kung baka muli siya, mahatod siya. Kaya after 2, diretso na ko ana. Di pa drive na ako sa akong makaudong ko dito. Na sila di papalit na mo. Na ako sila gihatod. Paingon dito sa may doon sa Bolivar, gihatod nila. Naog doon bayi. Nagpasalamat ninyo. Baka giun sa to ninyo. Wala man. Okay lang man. Thank you pa ka na sa mga. Wala yun, mo, tinagano, kinsa siguro to. Wala mo, kato dahil sa una pa di, ay prior pa di nangyari. So mo nga ako ikan nga, wala dito masamang intention sa iya na kung ngayon kong sorry, kung masama na-hurt man ko iyang trauma man si ma'am or naunsa siya tungkol sa katong hitabua, ngayon kong sorry po sa tanan nga, wala dito na bad intention ba, anang gabi una. No, wala, naintindihan ako, gi-explain sa ako ni ma'am, anak daw ka-critical di ay ang murag na hitabo na. Sorry good nga, wala ko nagdahong nga mahimo di ay itong negative impression ng mga anang hitabo. So ito nga, kan ko niya nga ma'am, kung sa may akong ma-peace offering ni mo, kung sa may ka, kanto nga, ngayon ko pasaylo sa tanan. Kaya nga, wala ko yung intention. Atong balik ko ng taga-asa ka ka, sir? Dili ka taga-asa amin? Yes. Dugay na ka nag... Bago lang sir, sir. Bago lang sir. Pila ka bulan to ito? Mga 6 months, 7 months. 6 months. Sir, asa di ka na to higayon na o asa ka paingon? Paingon sa Boulevard sir, kaya na yung mga kauban ako gahulan dito. Na sila dito. Mga kauban taga-Pagadian. Na sila dito. Matod pa sa complainant sir, sunod ni mo, Anton miabot mga banamana niya 10 minutes. Pagbaliban niya anong isunod pa man ka? Dili na ako makanser, kaya di ako naagi pa anak ko anak. Malang ako na-remember. Pagkatapos dito, dire-diretso na ako dito. Sa ilaha. So, rasa rito siya na itabo, sir? Remember man mo? Wala, nabura kasi sa kanak ko, sir. Mga, siguro na 10 anak, mga past 10, o di na ako Past 10, sipo sa inyo sa babae, no? Itong complainant. Ato ngayon na, sir, naka-inom ka, o? Wala pa. Dito, magkita dito ako mga barkada dito. Na sila mag-inom dito. Patulong po ang tao dito. Yes, sir. No. Yes, sir. Dahil nagpapalit pa ganito nila dito pagbalik. Kasi kauban mo to higayon na sir? Wala. Katong nga nito po kay mama, pero katong dito na mga kauban ako dito. Amigo lang po na ako. So sa imong sa nature sa imong trabaho sir nga gi-assign ka 6 months ka dinhi. Normal gyud sa imuha nga kung nakay makita nga babae imong hunungan. Dili man siya normal, pero part of kasi na ako yung mga kanpod mga nakatabang kana. Ako di pa sa tanggop usahay. Mahunong kay asa man mo anak. Napakaning uban gusto sila mo sakay sa pick up pag sa likod. Ay mahulog mo diha, dili mo sa sulod. Murag ana lang gid ako ang kana, murag na practice lang na ako na lahat ko sa ilang. Pero wala honestly wala ko yung bad intention ana kan dito. Good Samaritan ako ko, sir. Ato yung klaro, sir, kung sige katuyuan mo nga gusto mo siya pasakyon, ang babae siya Raisa, tapos wala lain at may gayo lang. Kan mo gud murag ka ikan na ko asa man siya mo naon, murag ana ra pud ako. Murag gani na wala lang gid mi nagkasinabot siguro. Mo to na nakansis man ba? Mo to na ay ko pasaylo niya.
You mentioned na good Samaritan intention mo. Pero Yes, sir. kung mubalibat ang usa ka tawo imong opera no. Wala man. Overso sa kay Mo to kayo. gani gusto. Abot pa og 5 to 10 10 minutes. Ako ganito mo nga, ba? gusto unta na akong maikan sa video Susunuran ko yun din mo ba? makita pa ang saon tumadaga na wala naman na-retrieve kay nabura naman ang uban ang mga lately na lang. Pero ato nga, nag-ano yun nga, sorry yun kung unsa may nakanako, kung naman ito'y mali, kung nahitabo nga na hurt ang iyang feeling, ito na kayo, kung pasaylo, nga, yun ako. Kay kung na hurt, hibalog ito na trauma siguro siya, sa man to. Wala ko'y masamang intention. So wala kay kanang gitawag indecent proposal. Wala po siya. So wala po kay fetal attraction sa iya ha. Wala siya kay Wala. di mga cancer. Di okay ka na kayo kay mura ka naman to. Yes, sir. Pero kung nakita mo sir, primero ang offer ni mo din ibalibad man siya. Nganong how much nganong naabot man og mga 10 minutes nga imo pa mong gisunod-sunuran nga ibalibad Okay, man siya. ang remember ako sa sunod-sunod ko anak, kaya ako siya sunod-sunod ko. Ako man nato ning ano na ko tapos ituyot ko anak. Tapos dito na ko na diretso. Okay, matay akong na-remember. Wala naman na-record sa akong kan. Naka-mention ka ganina sir nga nakita ko ka sa post or sa social media. Tinoto? Oh, nag-ingon na lang ako makauban pero wala akong na-remember sir kay dili ko kaila. Wala ka. Imong makaubanan kay nun, naka-istorya. Oo, nagkanila nga. Mura man na ikaw imo man ang plaka. Nganong wala makamong surrender there? sir? Sige, ipangita pa to na ako, sir, ang akong file sa akong Kansa ra makaginan si mga kauban nga kita dito yung plate number. Monday. Oh, ingon nila ang plate number, ana do parehas. Nang iabot ka na kadugay nga wala ka ning dito sa wala ka adtua dito sa kapulisan. Kaya akong gi-retrieve ang akong dashcam sir, kaya katuunta akong ipakita ba nga ingon ako kini ang nahitabo. Kaso lang tungod sa dugay sa boulevard niya, nadugay siya na flash, na-erase na sa mga ubos. Na-erase. Pero diri sa mo sa usami sir, kompleto mo resistive kanang Yes, sir, yes, sir. sa Wala man ko nakanaan, sir. Okay lang po sa ako. Mao to na naduol gid to nila ni ma'am nga ako explain na wala ko mga bad intention, sir. Yan ang tinuod gid. Ano. So base sa iyang concern, wala kay attraction sa iya gyud. Wala, sir. So wala po ka nagapahi sa iya ha. Mao sir. Wala ka kanang nagagandahan ba? Wala ko po, sir. Kasi ka lang, marang common na. Mga ganyan nagsisigarin ko unta, wala na lang kuning kamba. Karon lang ako na nga. Yan ako. Sorry gyud nga. Kung na-open man ta ka, sorry gyud nga ana ko sila kay ma'am na ingon ko na sorry gyud. Sir, reaction mo ka mo sir, pinanglitan mo file og kaso ang babae, ang complaint. sir. Sir, reaction mo kung mo-file siya og Kaso. kaso ang bagi. Napasunatan ko niya, ma'am, sir, na kay, para at least makakala ko may istorya man ka, kung sa mga ako man sa diin na wala man kasi bad intention ko. Mga na tinuod kung sa man. Ito na nga yung niya pasaylo. Yung ako kung sa mga pinako, sorry, nga hurtful, ano nga, nangyay ko sorry, o kung naamang uban nga, marag na-react nga, naayaan na itabo, ako hindi kanya nga, wala to'y meaning nga, na yung mga dautan na pag uli, wala to. Coincidence lang siguro na anak din na itabo nga, unaware nga, kana di ay nahitabo ka na, buto na, ngayon po sorry, sir. Ito lang, sir, salamat. Okay. Sa about sa kwan sir sa Usami City LGU, kami dire sa kwan administration sa Yes, sir. Usami mayor, Yes, sir. Yes, sir. congressman, senador, Yes, kwan, gobernador ug ang mga konsyal, kapulisan, naningkamot yun nga dili na mawala na to bad image sa Usamis kana erto ba. Yes. Kung naglantaw sila karon ng mga leaders unsa imong message sa ila. Moto na ka ngay ko heartfelt apology katong kung sa man tunay tabo wala toy malis, wala toy masamang intention. Ana kanina naamay kan tanan dia makita man nakita man sa camera siguro kung unsa. Nalo lang dito nga ngay ko pasaylo kay siguro na open na ko siya, na trauma siya kung sa man toy nahitabo. Moto niduol ko dili para maklaro nga wala toy masamang balak. Kumbaga, coincidence lang nahitabo ng anak na wala pa kani ko na sure na kato di ay ang issue abi nako kato pa tong mga kauban nako sa to mo di yon atong pa di pa ko klaro wa kung gid ko kaila mato na karon nga akong giingon nga ayaw mo kabalaka kay wala masamang intention dili ni masamang tao nga kana lang nagkataon lang gyud ko explain mo kay ma'am sa ilang na anak nahitabo sa sir. Last na lang sir, isa na lang. Kaning magawas mo ni sa social media, makita ko ni sa TV. Anyway,
protected man ka, wala man nang kuan imong ngalan. Oh. Ikaw ba karon wala kay pagdumot sa katong Ay, complainant? kasi nangayot ko, sorry sir, wala din siya. Ako alam nga, medyo kanang hukuli di ko makantayo, kaya makantot, pangkahan, Ngayon ko lang, pero sa inyo po, salamat po sa time na lahat ninyo. Actually, ko sa, nagtanong ko sa trabaho. Sa kay aral sir na napulot ni mo ani karon ng insidente labi Anis, na ang manawag ka. katugid nga, unta, wala na lang ito na ako, gaya mo, nga pwede na akong diretso na lang, nga tuwing na yung ko, sorry, yun. Salamat. Thank you. Thank you. Salamat sir.